Yeah, Wajade Production. Para sa hari sa mga hari. Wala'y lain kundili si Jesus. Listen. Yeah. Sa matag buntag mata na ako unang pangitaon. Dili kwarta dili dungog nga akong maangkon. Ikaw ang rason nga nung kusog bagi hapon. Bisan dagang problema nga akong giatubang karon. Sa mataglakan sa dalan nga akong gisubay. Imong kamot nagpupot bisan usahay mapakyas. Dagang pagsulay nga mo abot sa kinabuhi. Apan nimugog magino diligid mausap ka na ako diri. Walay sa masakaling na nga imong gihatag. Sa kasing-kasing nga kaniya to puno sa samad. Ikaw ang kahayag sa akong ngitngit nga dalan. Nga sa matag higayon ikaw akong awitan. Kung mahuyang ko, ikaw ang kusog. Kung mahadlok ko, ikaw ang tubag. Bisan unsa pa man ang akong maagian. Sa imong presensya ko magpabili ng tod sa kahit ikaw man. Kanunay giting buhan nga akong dughan. Yeah, yeah. Kay ikaw man. Ang hangin nga akong ginhawa matag yo. Daghang butang sa kalibutan nga makapadani. Apan walay makapuli sa gugma nga imong gihatag kanmi. Dili man perpekto, daghan kog sayop. Apan sa imong grasya Ginoo nakabangon kog balik. Bisan pa sa unos o kusog nga hangin. Ikaw ang bato nga akong gisaligan sa tanan. Kung mawala ang tanan nga akong gisaligan. Ang imong sad magpabilin dili gyud mabungkag. Maunang akong tingog akong ihalat kanimo. Ang matag pulong ug matagbiit para kanimo. Kaysa tanan akong nakita ug naagian. Walay laing nga ngayan sa pagdayag gawas kanimo laman. Ikaw ang alpha ug omega, sinugdanan ug katapusan. Ikaw ang tubod sa kinabuhi, hari sa akong kasing-kasing. Kay ikaw man. Jesus lamang ang ay daigon hangtod sa kahangturan. Wajade Production, Christ-centered music. God bless everyone. Yeah, yeah.